matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo dito sa kauluhan, panghitabo sa gawas sa atong nasod, ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan, nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adong Huwebes karon pizza size ning buwan sa Agosto ning tuiga 2026. Sangan sa ato station manager Pastor Robin Solapas. Kini ang inyong KSR Kabisaya Nunevi. Ang muhatod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa uluhang tudling sa ato mga balita, 24 nga anyos nga lalaki sikop sa drug bypass sa Dalipuga. Ceremonial signing sa deed of donation o asofrak alang sa bag-ong fire truck sa Barangay Tomas Kabili, gihimo. MSMA Hub, planong tukoron sa Iligan, pinagi sa suporta sa DTI. Sa kauluhan, palasyo, isyo sa pagkadakop kang bato, diversionary tactics lamang. Senador Judge Lacson nabuking nga walay security clearance si former State Auditor Wamil. DILG, DOJ may kumpirmar nga wala pa sila masayod kung nadakpa na ba sa ICC si Senador Bato. Balita sa gawas sa nasod, Chad gianunsyo nga muhawa sa International Criminal Court. Balita sa kinabuhing Kristohanon, mga Indian Christians ni suporta sa protestang gipatuman sa mga magtutungha. Kini ang uluhang tudling sa ato mga balita nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan. Pinasubay sa Inspired and Preserved. Not simply dictated, King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, sikop ang usa ka 24 anyos nga lalaki human napalitan og gidiling droga sa gipahigayon nga bypass operation sa Police Station 3 sa Purok 17 Barangay Dalipuga pasado alas 12:20 sa kadlawon, Agosto 5. Naila ang suspect sa alias nga JV, ulitaw og residente sa Purok 24 sa maong barangay. Nakuha gikan sa suspect ang usa ka sasi sa gituang Cebu nga nagkantidad og 200 pesos nga gigamit sa entrapment operation, ingon man ang dugang 5 ka pakete sa parehong gidiling droga nga ana sa iyang posisyon. Giangkon sa suspect ang nakuhang ebidensya og gibutyag nga gipalit niya ang maong item sa Barangay Santiago. Sumala pa ni JV, wala siya naunang record o kaso sa kapulisan. Sa pagkaron, nagpabilin sa kustodiya sa Police Station 3 ang suspect samtang giandam na ang formal nga kaso bato kaniya sa paglapas sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Gihimo ang ceremonial signing of deed of donation o deed of asofrak alang sa bag-ong fire truck o fire substation sa Barangay Tomas Kabili kagahapon adlaw. Kini nga inisyatibo nagtumong nga mas mapaligon pa ang kaluwasan og dali ang pagresponde sa panahon sa sunog sa maong dapit. Gitambungan kini sa mga personay sa Iligan City Disaster Risk Reduction and Management Office sa pagpangulo ni Armian Aloro, ang head sa ICDRRMO. Fire Senior Superintendent Richard Arbudante, Acting Regional Director sa Region 10, Fire Superintendent Bot sa Baulite, Provincial Fire Marshal sa Lanao del Norte, Fire Superintendent Jack Biguel, ang City Fire Marshal sa Iligan City, Jules Verne Padilla, ang Chief of Staff nga nagrepresentar kang City Mayor Frederick Siao, City Councilor Ramil Imburong, ang Committee Chairman sa
DRRM og City Councilor si Sarbi Shakur, ang Committee Chairman on Barangay Affairs. Nagpakita kini sa nagkahiusang puwersa sa lokal nga kagamhanan og Bureau of Fire Protection. Girepresentahan ni City Administrator Darwin Manubag si Mayor Frederick Sao isip representante sa mayor sa gihimong Philippine Innovation sa Uzami City nga gipasiugdan sa Department of Economic Planning and Development o kanhing NIDA. Sumala pa ni Manubag gihatagan o pagtagad sa maong kalihukan ang kompetisyon sa micro, small and medium enterprises aron na matabangan ang mga lokal nga mga produkto nga adunay potensyal nga ma-export sa gawas sa nasod. Usa sa mga nagunang bunga niini mao ang plano sa pagtukod og MSME hub sa Iligan pinagi sa pakigtabayayong sa Department of Trade and Industry. Tungod kay si Mayor Frederick Sao ang nangulo sa Economic Committee sa Regional Development Council, ang tanang programa o kalihukan alang sa pagpalambo sa ekonomiya sa syudad o rehiyon nakahanay na sa mga inisyatibo sa lokal nga pamunuan. O karon sa balita sa kauluhan, Palasyo, kumbinsido ang Malacañang diversionary tactics lamang ang gipagawas nga balita nga gidakop na si Senador Rodante kon Ronald Bato de la Rosa. Kini ang gisulti ni Palace Press Officer Attorney Claire Castro sa pagpangutana sa press sa gilusan nga briefing sa Palasyo. Namugo si Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro nga walay igong konteksto ang gipakatag nga impormasyon ni Attorney Jimmy Bundok o Attorney Harry Roque bahin sa Senador. Mingon si Castro nga murag timing ang pagpagawa sa isyu aron ma-divert ang atensyon sa publiko. Gi-question pag-ayo ni Senador Judge sa Panfilo Ping Lacson ang kapasidad sa kanhi Commission on Audit, auditor sa D11 sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Gipalihag ni Lacson ang iyang kabalaka human matugan sa auditor nga wala di ay kini naghupot og official nga security clearance samtang naga-audit sa mga kontrobersyal nga confidential og intelligence funds. Sumala pa sa senador nga gikan mismo sa pagpaniktik o intelligence sector ang pondo alang sa secret project kay gidumala kini pinagi sa mga alias og naka-vault nga matuod nga mga personalidad hangtod dili pa kini opisyal nga ma-disclassify. Gimatngunan sa senador kinsa kanhi police investigator sa CIDJ nga lisod og dili mamahimong maayo ang audit protocol kon dili gani makasabot ang auditor sa tinuod nga kinaiya sa mga operasyon sama sa mga surveillance nga naglakip sa pondo apan naghatag og negative nga resulta. Busa gipahinumduman og gidasig pag-ayo ni Lacson ang maong auditor nga kinahanglan gayud kining mukuha og angay nga security clearance aron masusi og ma-audit og tarong ang mga pampublikong pondo. Gipatinaw ni Department of the Interior and Local Government DILG Secretary Juanito Victor Remulla ang mikatag nga chismis pinagi sa pagklaro nga wala pa nadakpan si Senador Ronald Bato de la Rosa. Gihimo ni Remulla ang pahayag human nagtrending sa social media ang pahayag nga adunay naghudas sa senador pinagi sa pagpost ni kanhi presidential spokesperson Attorney Harry Roque og sa iladong DDS lawyer nga si Attorney Jimmy Bundok. Miingon ang kalihim nga wala sila'y ideya kung napadala na ba sa dahig Netherlands ang senador. Apan ang klaro, mao ang padayon nilang gimanhunt si Bato. Una niini gibutyag ni Remulla nga gipanigurado sa gobyerno nga walay itagong sekreto sa mga operasyon og bukas ang tanan nilang lihok alang sa kasayuran sa kadaghanan. O karon sa balita sa gawas sa nasod, gianunsyo sa nasod sa Chad ang katuyuan ini nga
muhawa isip miyembro sa nasod sa International Criminal Court at tungod sa limitado o dili makatarungano niining panglantaw inig-abot sa Africa. Ang Chad ang ikaupat nga nasod nga nihawa isip miyembro sa naasoing organisasyon nga nagsugod sa kanasuran sa Burkina Faso, Mali ug Niger. Gikabalaka sa Chad nga 13 ka mga kaso sa ICC, siyam niini gikan sa Africa, samtang ang upat gikan sa laing dapit sa kalibutan apan walay progress ang kaso. Nataho usab nga sa 7 ka mga gihukman unom niini nga mga katawhan gikan mismo sa Africa. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, sa pinakaunang higayon ni suporta og niapil ang mga Kristohanon sa India ngadto sa mga magtutungha nga nagprotesta batok sa dili patas nga educational competitive testing system. Tungod sa nahitabong testing irregularities, nanawagan ang mga magtutungha ngadto sa sakto, patas o transparent nga oportunidad sa kasamtangan. Wala pa nahitabong pagsulbad sa nasong problema, human nga ang gihimong pakigpulong ang nisangpot sa mga panag-away. O karon sa pagmanabalan sa kahimtang sa dagan sa panahon, ang sentro sa tropical storm nga Maymay ana kini mahimutang sa vicinity of Bantay, Ilocos Sur nga nagdala kini og gikusgon nga hangin nga 65 kilometros matag oras nga dunay pagkuso-kuso nini nga 110 kilometros matag oras. Nag-irog kini sa gikusgon nga 10 kilometros matag oras. Apan padayon makaapektar ang southwest monsoon sa southern Luzon ug ubang bahin sa western Visayas. Samtang tropical cyclone outside Par anak kini mahimutang sa 1,450 kilometros sa northeast extreme northern Luzon. Nagdala kini og gikusgon nga hangin nga 150 kilometros matag oras nga dunay pagkuso-kuso nini nga 185 kilometros matag oras. Padayon kining gibantayan sa pag-asa kung unsa may mamahimong padulngan sa maong bagyo. Ang Ilocos Norte, Ilocos Sur, Mountain Province, Abra, Kalinga, Apayao, La Union, Benguet, Ifugao, Cagayan, Isabela, Nueva Vizcaya, Queredo, Aurora, Metro Manila, Rizal, Cavite, Batangas, Laguna, Occidental Mindoro, ubang bahin sa Central Luzon, Pangasinan, ubang bahin sa Mimaropa, Quezon, Antique, ug ubang bahin sa nasod nga Pilipinon. Makasinati gihapon karong adlaw og madag-umon nga kalangitan inubanan sa patak-patak ka mga pagulan. Ilabi na sa mga dapit sa kahaponon, kini epekto sa extension sa bagyong Maymay, southwest monsoon o localized thunderstorm. Sukod sa temperatura din sa dakbayan siligan ang kabugnahon ana sa 26 ug ang kainiton mosangko sa 28 degrees centigrado. Ang adlaw misilang kagadiya sa alas 5:41 ug mosahop unya sa alas 6:23 sa sayong takna sa kagabion. Inyong nabati ang kinatibukang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balang kasulatan. Pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sagan sa tigswat sa atong balitang internasyonal ug sa kinabuhing Kristohanon, Pit Jan sa balita lokal, Coney Island. Sa ato station manager, Pastor Ruben Sulapas. Kini ang inyong KSR Kabisaya Nonebi. Magpasalamat ug muingon. Mayong buntag, Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news hangtod na usab og mga lawa sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw og maayong buntag.